Unsa may sala namo ninyo? Sala? Asa si Dunyok? Wa ko kabalo kung asa ang kong anak ron. Surprise kayo mo. Boss, di ginutugan. Dahil gulo. Saman, boss. Salvage ni. Dili sa ginahanglan. May balaan na to kung asa nagtago si Dunyok karon. Boss, unsaon na to na para matugan lang jud. Sa kung saon ko ninyo ba? Di jud mi mutugan. Gahay yung kag ulo. Tama na! Maluoy mo! Maluoy! Wa mi kaluoy! Mas maayo bang tuguan na lang para dili ka maunsa. Dili di ko mutugan. Kay mao lang gihapon. Kay patyon mi ninyo. Boss, gahay lagi ni boss. Unsaon? Unsa na ni? Ayaw sa mutugan ra lagi ni ron. Kabalo na ko, boss, sa plano nimo. Kalayo ninyo. Wa may mga puagon. Ilong kung gusto pang mabuhi. Hudas ka takloy. Gidamay pa nimo akong pamilya. Tungod lang sa babae. Gidamay nimo akong pamilya. Sige, iikot na ninyo. Sige, boss. Uy, namin ninyo. Uy, lagi ni. Uy, lagi ni. Mauli tagam ninyo. Boss, gigta na namo. Boss, goods na. Di yan sila kabuhi. Mayo, believe you kay ko ninyo ba? Boss, magjinggil sa ako. Sige, ikaw bantay na diya. Araglado, boss. Boss, perdugay lagi si Roger. Kundi dito, ipasing na unsa to. Sige, boss. Ikaw na pa'y sunod. Pagilom! Ma! Banakay ka, ha? Ikaw! Boss, nasa Dunyok! Nagpakita ka yung kay Dunyok. Dunyok! Dunyok! Pagtagog yun! Dunyok!